love and peace to you from God the Father and from our Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, who sits in the right hand of God right now. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga naas kahanginan, minala mo o hinigugma sa Dios, nitak na ato ang ipadayon ang atong naiskutan kanhi sa niaging video, which is sugod sa pasiuna. Atong may tungod gayod sa kining tao di ay walay pagbuot sa iyang kagalingon kung asa siya matao, kung kinsa nga mahimong ginikanan o kung kanus siya mamatay. Sa ato pa, ang usa ka pinakapiho nga sigurado kanatong tanan mao nga ang tao mamatay gayud. Apan sa diyang ang mga kadaghanan sa mga relihiyosong tao nagsulti niining ato ipadayon no sa lakbit kining ato ang nasugdana. Ingon dire nga kadaghanan sa relihiyoso nga mga tao nagtuo sa usa ka mata nga sa kinabuhi human sa kamatayon. Human nga mamatay kuno ang tao, ingon nila nga ang iyang kinabuhi sa kalibutan natapos apan aduna siya kinabuhi nga ikaduha kuno didto sa ikaduhang kinabuhi. Kini ba kamatuoran kung atong isubay no sa balang kasulatan unsa ang lamdag luyon nga nga maong doktrina nga diin baga kay gikasanyaw sa tibuok kalibutan karon. Apan lagi gingon nila dire nga kini sila nagtuo no, ang daghang mga tao nga nagtuo ang ilang pagtuo nga sila moadto sa langit kung sila maayo. Kay human man kuno mamatay ang tao kuno, ang tao nga maayhon mudong kuno sa langit. Mao kana ang ilang naandan nga doktrina sukat silang pagkabata ug mo ni pinakabaga karon mga kaigsunan. Dugangan pa nila ang gingon apan sila moadto sa impierno kung sila dautan. Subuti pasabot. Kini gayud ang imong tahak sa paglakaw sa kinabuhi sa kalibutan depende sa imong gibuhat diri mo hinungdan nga matupawag ka dito sa kanindot nga dapit or dito ba ka sa kalaglagan nga dapit. Tungod ana ang ilang hukom mahuman ka mamatay mo diretso ka ditso gayud sa imong padulngan kung ikaw maayo malangit ka dayon o kung ikaw dautan may impierno ka dayon. Kana mga kamaturan mao bagyod ang gipaluyuhan o kana bagyod ang tinuod nga anaa sa Biblia. Mo hinungdan nga nata sa pagisgot-isgot sa God's plan for all o ang plano sa alang sa tanan, which is naa siya plano nga kinig yung plano ang iyang pagbuot yun nga ang tanan di ay is may tumpawag gayud sa iyang gusto, sa iyang yun nga gi-pattern, sa iyang yun nga pagbuot. Kung mo na atong susihon ngadto sa diyang magpadayon kita sa pagtuon uban sa makaigsunan diri sa kahanginan kaninyong tanan nga naa diha ay naot mi nga sa inyong pag-ukab karon hinahinayan ninyo mabantayan nga mao pud akong pagtuo sa una. Ug mo na kani usab dili pagpangarinon nagpasalamat mi sa Dios nga miabot sa panahon sa mong kinabuhi nga kini maabutang kini adto nataptapan kami kini sa karon atong mabasa sa Biblia kay sumapa nila diri mao magingon nila nga ang tao kung human siya mamatay no hukman siya kuno ditso kuno siya dayon sa iyang padulngan no kung siya maayo no mudong kuno siya sa kinabuhi niya nga kaduhang kinabuhi dito sa gingharian sa langit. O kung siya pud naay pagkadautan o ilabihan ka pagkadautan o makasasala kung tawagon kining tawana kuno mo diretso usab dito sa impierno. Human sa kamatayon ningon sila adunay kinabuhi. Apan susiyon nato karon kauban Mr. Jessa ang pag-ukab diha sa Ecclesiastes aron nga sa ngadto nanay natong tubag no ang bayaa ang. So aron nga dili ta mahimong madaling-as sa ilabihan ka ngingig nga kalibutan karon nga ang Dios gihimo nila usa ka tig panimalos nga wala gyoy susama sa iyang paghatag og kanang kalibutkot suma sa uban ang kadaghanan kuno sa mga tawo nga wa mutuo mahitong pawag sa impierno sa may katapusan wato na nasgutan. Apan ang atong isgutan karon uban sa pagbasa sa Ecclesiastes kung tinuod ba nga human ang tao mamatay aduna ba siya padulngan diretso unsa ang naa sa Biblia katong susiyon kini kauban sa Sister Jessa pali kung basa igsoon. So bani kami mga igsoon higala na sa pag-ukab sa Biblia then among gamit lang is kanang KJV version but pwede mo mo-open og bisan unsa nga version. So Ecclesiastes chapter 9 sige ito nga Verse 5 and verse 10. Verse 5 and 10. Hingon diri kaya mga buhi na sayod nga sila mga matay. Yes, ang mga buhi kuno nasayod nga sila mga matay. And then apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. so mo na kalainan tali sa buhi ug sa mga minatay. Ang mga buhi kuno nahibalo sila nga moabot ang adlaw nga mamatay sila. Ug kana kamatuoran walay bisan kinsa kana tumulimod ana. Dili na to pwedeng dili mapukaw ang kamatayon nining kinabuhi ang atong gilakwan.
Ug mo na hinungdan nga sa ikaduhang giingon diha sa Ecclesiastes Kapitulo 9:5, apan ang mga minatay wala may balokon sa kanilang messages. Apan ang mga minatay Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. dili mahibalo sa bisan unsa. Susuto pa kung ang namatay mo atong langit di na siya nabaluan atong sa langit. Apan nagiingon sa balang nga sulatan, ang namatay na wala mahibalo bisan unsa. So padayon ta igsoon. And then sa verse 10, ingon dira, bisan unsa ang ikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata kana uban ang imong kusog, kay didto sa syol o lubnganan, diin ikaw moadto walay buluhaton, nilalang, ni kahibalo, ni kaalam. Ang tao di kuno nga moadto na sa lubnganan, dito wala na niya mo siya kalalang, wala na siya buluhaton, wala na siya bisan unsa nga kaalam. Sa ato pa, wala iya mo bisan kinsa nato nga mo bypass nining balang pulong sa Dios nga kung ang tao mamatay gayud. Buti pasabot nga naa siya sa state nga gitawag og unconscious. Wala siya alamag, wala siya gibati, wala siya gibuhat kay namatay gani. Kung ang tao mamatay, unya gingon sa Biblia nga nagbatsiwag kanunay nga makita natos bisan sa mga leyon, nagsangyaw sila sa pagkabanaw sa mga minatay. Ning anong banhawon pa man mga higaligson, no? Illogical kayo kung anong panahon pa man sa Diyos kung buhi man nila sila sa kanuhang kinabuhi. Therefore, ang kamaturan mga kaigsunan, kining gilatid karon sa Biblia nga diin ang namatay, no dito wala na siya nahibaluan bisan usa. Wala na siya lalang, wala na siya buhat, wala na siya kaalam. Ug dili kay kanaray muhatag kanato katinawan bisan gani sa mga nagingon nga kana siguro sa mga daotang tao na dili sila makahimo anak kay namamatay sila nga mga dautan mo nang yun na may tabong labat. Ato tanawon kadtong nagunahuna nga magdaig po kasi susuman ka mamatay. Atong pakliyon igsoon diya sa Salmo Kapitulo 115 versikulo 17. Ug human ini gyud nga matumbok ang kamatuoran nga bitaw no na ila diay ta sa daghan kayo mga naghimo og mga pagwali nga nakaingon tagikan sa Biblia apan diay sukwahi og nakigsumpaki gyud sila sa Biblia sa laktod pagkasulti. Atong basahon mga kaigsunan, kauban ni Sister Jessa ug mahigala palihog ko. Inyong tutukan kining maong dapita kay pinaka-importante gyud kini aron nga dili na kita maitumpawag pa sa mga paglingla sa kalibutan. Mga igsoon, atong paminawon ang Salmo Kapitulo 115 versikulo 17. Ang mga minatay dili magadayeg kang iyong liwahe, ni may mausa ni adtong mga nanganaog ngadto sa hilog. Yes, ang mga namatay na kuno, dili na magadayeg sa Dios. Nga naman, patay gani. Buti masabuti ka son, ang tao, pwede pang makadayeg sa untang buhi pa siya. Huwag mo ka nang giaso diya sa Salmo usab, no? Nga, sa Kapitulo 142, nga murag gingon dito, no? Ang pagkasulti nga, magdayeg ako sa Dios samtang buhi pa ako. Nga naman, tungkol kay kung ang tao diya ay mamatay na, wala na day pagdaig siya sa Dios. Buti pasabot, wala yung may nangamatay na karon nga niadto na karon sa langit ug gadaig. O kamaturan nga atong nadungog kaganina nga kadaghanan sa mga tao mo ginigituhan karon mo nang pinakasubok ang kamaturan. Kay baga kayo ng mga relisong tao nagtunya na kung ang tao maayo mamatay siya mo ditso siya sa langit pagdaig sa Dios. Pagkapalpak niya na gayud nga doktrina mga kaigsunan. Higala, dili na karon panahon nga magpailad pa kita, kung dili panahon na karon nga diin kita mapukaw, may mo kamong witness, kung galing dili ka mo makatuon ni wala kami mamugos, apan ang kamaturan mo nga wala gini gikasangyaw. Kini atong nabasa karon sa balaang kasulatan. Ug dato pagpadayon Sister Jessa, iyon dire sa misunod nga makit-an nato sa gospel for all, nga giyon dire nga ang tradisyonal nga Kristyanismo nagtuusab sa langit ug impierno. Wala gina no? Ang tao nga maayo mudong sa langit. Ang tao kuno nga dawtan, mudong sa impierno, katungwa mo tuo kuno, mudong sa impierno. Kini nagsangyaw nga kung dili kita mo tuo kang Jesus Kristo nining kinabuya, na hugman kita sa Dios, nga moadto sa impierno hangtod sa kahangturan. Sa ato pa pinakangilngit ni kay na may mga tao nga wag masangyawan ni Kristo sukat sila pagkabata. Kaya may mga tao nga natao dito sa nasod nga diin ang ilang pagsimba, nagsimba sila sa Sayos, nagsimba sila sa Juda, sa Buddha, nagsimba sila sa naisimba nila nga ilaga, naisimba nila nga baki, naisimba na lipante. Kana mga tawanan, siguro na ay mga pila lamang ka porsyento na sangyawan na ni Kristo. O kung gana ang kamaturan ng unana paghukom sa Dios, ang mga tao nga wa masangyawi, naunsa na pagkaunsahan ka na, o ka na ang pangutana, tinod ba yun, wala sila masangyawi. Ang Biblia usab na kanayon, sa Roma Kapitulo 1, nga 19, gigon man dito magkaigsunan nga ang dili makita nga kinaya sa iyang pagka-Dios, no? Iyang gipadayag pinagi sa iyang mga buhat. Karon ang mga tao, walay panguliping ato sa Dios. Sa panagkamaturan mo nga, kung ang tao dinumuto kang Kristo, nagingon ba ang Biblia nga dili sila maluwas?
Ang tinuod mo nga, of course, kinahanglan ninyong muagi mo consequences ang dili pagkamatinuod sa anak sa Dios. Gani ang anak sa Dios nga si Kristo mingon diya sa Juan no kapitulo nga 9 nga mingon pa siya dito nga matud pa niya sa 16:9 palikog paklik. Makita na to diya nga mingon si Jesus Kristo no nga tungod sa sala no madumpawag sila sa kalaglagan. Kung basahan ko ba ni diya sa Juan Kapitulo 16, versikulo 9. Matungod sa sala, kay wala sila ipagtuo kanako. Yes, doon na yung mga tao nga ang sala mo ay naglabi tungod kay wa sa pagtuo ni Kristo. Apan ang dagong pangutanan ini, automatic ba gyud nga kini sila magpabilin dito sa impyerno nga gitawag sa kadaghanan nga mga reliyon nga silutanan kuno sa Dios sa wa mo tuo ni Kristo dito kuno sila isugba hangtod sangtod ug wala nagyoy bisan dapit nga magapahulay sila ug wala nagyoy chance nga bisan gamay makagawa sila. Kana nga gamaturan to pagapakliyon karon sa gyapon wa tay laing mapamalandungan nining taknaan sa atong sulwa atong sulasawan. Sawan nato pagbasa diya sa unang Timoteo 4:10 kung kana ba maghatag na tuglamdag nga ang mga tao nga wala mo to dili ba mo luwas kadto lang bang minto maoray maluwas. Gibasa na nato di kaniadto apan ang hinaot ping inyo mapatalingon pagbalik ug siguro ni panahon na mas maasoy nato pagtarong. Gumikan kay natingon sila diri nga tradisyonal nga mga Kristyanismo nagtuog ako ikaw daw tan mo to kag impierno way katapusan na gituhan nila kanang duha ka mata ang langit ug impierno. Ang uban nagtuog pag sa purgatorio apan karon ato sa susiyon pag ayaw kini mga wa mo tuo ni Kristo ay matud pa diri sila nagingon nagsangyo sila nga kung dili kita mo tuo kang Jesus Kristo nining kinabuya nanukman kita sa Dios matud pa nila ukman sila sa Dios nga muadto sa impierno hangtod sa kanturan atong liyon. Ang makausap pa unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 10 isuat Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 10, kay tungod niini nga tuyo, nagahago kita, ug nakigbisog, kay milaon kita sa Dios nga buhi. okay, inom din yan, milaon kita sa Dios nga buhi, sumpay. Nga mao ang manluluwa sa tanang mga tao. Okay, manluluwas na ng tao, kama. Labi na gayud sa mga minto. Labi na gayon sa mga minto. In English, especially to those who believe. In English, it is not written ngayon dito nga exclusively to those who believe. Ang mga igsuna nato nga mga relihiyoso, karon nagsangyaw nini kung dili ka mutuo ni Kristo, may tupawag ka gayud sa way katapusan kalaglagan. Apan ang Biblia nagkanayon, milaw kita sa Dios nga puy nga manluluwas sa tanang tao, apan ay ipabilin diya nga naay sunod nga kama nga madto pa dito ilabi na gayud, no? O ilabi na gayud sa mga minto. Ibot pa sa utigson in English, especially wala kini nagisgot nga exclusively. Ang exclusively kadto lang mga minto mo ray maluwas ug mo nagisangyaw karon sa mga kadaghanang mga relihiyoso nga mga tao. Apan ang Biblia nagingon especially to those who believe. Therefore, ang mga wapa mo tuo karon sa ngadto-ngadto magigsuunan tinuod moadto sila sa kalayo. Isip atong pagtanaw sila sa unang Tesalonica kapitulo 2 versikulo 8 nga nagkanayon dito no ang Dios magapaniwalos kanila pinagi sa kalayo tungod kay wala sila muila sa Dios o wala sila muila sa mayong balita sa iyang anak. Kundi pasabot ang mga wala makaila sa gugma sa Dios karon o wala magtamod niining mayong balita ni Ginoong Hesus Kristo tinuod nga moadto gid sila sa kalayo. Apan wala ka na nagpasabot nga it is forever and ever. Tungod kay ang hinungdan naglaom ang mga tao nga mga Kristyanismo na una ka nato ug ako mismo karon nagtuo nga ang Dios manuluwas sa tanan. Ug kung dunay usa dili maluwas, dili na kumuto nga ang Dios manuluwas sa tanan. Of course, adunay mga muadto sa kalayo ug dili gyud ang Dios soft in sin. But accordingly to the scripture, it will be reconciled tanan nga mga kabuhatan, tanan nga mga butang sa langit ug sa yuta bato pa ni Apostol Pablo ang tanan iyang igapasikuli pinagi sa dugo siyang anak. Buti pasabot ang mga wapa mo tuo karon nag-asoy ang Biblia nga mutura sa laon niyang anuman. Tungod kay gisgutan dito sa Filipos 2 kapitulo 2 bersikulo 10 ug 11. Makita niyo dito nga sa 10 ang tanan nga nasa langit, ubos sa langit ug sa yuta ug ubos sa yuta. Matod pa dito mangluhod ang ilang mga mangpiko ang ilang mga tuhod sa pagpangluhod o ang ilang dila bersikulo 11 nga managsugid nga si Jesus mong Ginoo o sa gilakbitan nato pagsulti nga diya sa Korinto kapitulo 12 bersikulo 3 nga ang tanan nga magasugid ni Jesus mong Ginoo kini gumikan kay gidala sa Espiritu Santo. Kundi pasabot ang pagsugid diay nimo si Jesus mong Ginoo mutuo ka kaniya sulod sa kasing nga gibanaw sa Dios maluwas ikaw sa Roma kapitulo 10 versikulo 9 ug 10. Karon mga kailangan magkaigsuunan nang hinaot ko nga sa inyong pag-abli sa unang Timoteo 4:10 masabtan ninyo ang Dios manaluwas sa tanang tao wala niingon nga exclusively kundi especially to those who believe. Sa ingon ini nga pagkalantang to sa Biblia magkaigsuunan ilabihan kayo ka mapasalamaton nga naman tud kay
gisanyaw diri sa mga kataganang mga tradisyonal nga mga Krisyanismo nga ang tao ni mutuo kuno karon malaglag sa walay katapusan. Apan kung pakiyon nimo ang katapusan nga palid sa mga libro sa Biblia which is ang pinadayag atong aton igsoon aton ang pinadayag kapitulo nga 22 no una to ang kapitulo 21 versikulo 15 unsa may makit-an nato diha nga mga pulong. Pinadayag, chapter 21, verse 15. Ug siya nga nakigsulti kanako may usa ka metrusan nga bagakay nga bulawan aron sa pagsukod sa syudad ug sa maganghaan niini ug sa iyang kuta. Okay, so doon ako kayong syudad. So unsa may naan ang syudad ang tanawon kapitulo 20 versikulo 15. Revelation chapter 20, verse 15. Ug kung may bisan kinsa nga wala hingkit 17 diretso igsoon. Okay. Verse 17. Yan mo verse 17. 21 verse 17 lang. Atong tanawon mga kaigalan igsuunan diha sa pinadayag no. Ang pakliyon diri sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 25 kini ang giingon. Ug ang iyang mga ganghaan dili pagasiran gayud maadlaw kay didto walay gabi. Buti pasabot ang ganghaan diay sa gingharian sa Dios wala kini pagsirado. Nganuman tud kay ato mabasa sa pinadayag kapitulo 22 versikulo 15 na may mga tawo nga naa sa gawas matud pa diri kay sa gawas mao mahiro ug mga lumayan kini ang mga tawo nga nagsimba no ug mga Diyos no ug ang mga makikilawason ug ang mga mamumuno ug ang mga nagsimba sa mga Diyos ug ang tanan nga mga nagugma sa pag-ug nagabuhat sa baka matud pa diri mo nang naa sa gawas mo nang abli de kini kanunay kay nga tungod to di ay ang Dios mag-reconcile kanila in its own order as per 1 Corinthians chapter 15 no verses 21 and 23. So 22 and 23 nga karon Panginoon diri sa 17 unsa may buhaton sa espiritu ug sa pang-asaw unon nga ang mga naa sa gawas sa bersikulo 17 nagaingon matud pa diri ug ang espiritu ug ang pang-asaw unon nagaingon umarika ug ang nakadungog paing na siya umarika ug paing na siya sa tubig sa kinabuhi nga sa walay bayad. Sa pa mga naa sa gawas nga gitambog dito sa linaw nga kalayo pagaingnon sila nga tungod no nga matud pa kadtong nakadungog umarika mo ug kadtong nakadungog paing na nga umarika mo inom sa tubig nga walay bayad. Mo na nga kung makadungog ka niya ng hilabihan ka mayong balita at that time, this is the everlasting gospel. Kisa may tao nga dili uhawon, nga dili gid moadto sa tubig nga walay bayad. Ug mo na hinungdan nga naglaom kita sa Dios nga buhi nga manluluwa sa tanan. Dugang sa ilang gisulti diri sa atong libro, ang impierno matud pa diri gilagway nga usa ka makalilisang nga dapit nga sa nambuhan nga kasakit sa pasakit no, pagsakit nga walay katapusan. Usa ka level sa torture, imposible nga mahuna-huna. Pagani nato, mas grabe pa kay sa mga mabuhat ni bisan kisang tao ato sa laing tao. Bisan trilyon ka beses nga mas grabe pa kay sa torture. Nga unsa may gibuhat diri ni Hitler nga iyang gipahamtang no ngadto sa dito sa kampo sa concentration camp ni Hitler. Kuro makaigsunan kung ang Dios mag-imo niya ng walay katapusan kasakit mulabaw pa kini sa kasakit nga gipahamtang ni Hitler sa panahon nga iyang gipangsulod ang mga Hudiyo dito bata gagmay tambok ibang babayi lalaki tigulang umabata kung imong tanawon dito magkakalan magigsunan kadto matawhana lumalabay lamang ang gadtos kay nangamatay man apan kung ang Dios musabot pa diay kay labihan kadautan kay sa Hitler kay madto pa dire trilyon pa ka bisis nga kapilo sa gipahamtang Hitler kung matuod nga ang Dios magpahamtang sa silot sa walay katapusang kalayong gitawag og impierno sa mga tao nga nagwali kining Dios nga gugma mao bang iyang buluhaton karon to tanawon magaigsunan kung unsa ang maghimo kanila katawanan kung basahon atong Biblia may tungod sa unsa day kining kaligut-gut ug kasuko sa Dios atong basahon ang Salmo kapitulo 30 versikulo 5 unsa may makit-an nato sa Salmo no kini may tungod sa kaligut-gut sa Dios. Of course lagi ang Dios dili siya humok may tungod sa sala. Apan may tungod nga nang iyang pagbati sa iyang kaligut-gut ato paminawon sa Ingles Biblia. Salmo kapitulo 30 versikulo 5. Kaya iyang kasuko umalagi lamang, ang iyang kaluoy alang sa tibuok kinabuhi. Ang paghilak mo pabilin sa pagabikon,
apan ang kalipay moabot sa kabuntagon. Amen. So ang kasuko kuno sa Dios no, umalagi lamang. It is for a moment. Kung sa kagabiyon kuno adunay paghilak kung pagbako apa sa kabuntagon, adunay paglipay na naman. Tugay Dios dili niya pwedeng maantos tungod sa iyang gugma nga way katapusan niya pwedeng antuson nga ang iya mga binuhat nga ginan niya nga lakaw kamo, sumanay kamo, kumaylap kayo mo sa tibok libutan. Pasanayan ninyo inyong kalahi, matud pa sa Dios, lakaw kamo, go and multiply. Unya karon, ang iya na yung plano ato mga ipamultiply niya isibutan na yan po niya sa way katapusang imperno. Kini naghatag ka nato gayud og nonsensical o illogical nga mga panguna-una. Mahug ni nga wala kita makasabot nga ang Dios di ay is dealing ni anak kung anong gipasanan niya ang mga tao, anong gibuhat niya ang tao. Dili tungod og alang kay hilabihan siya ka sadista o tawag ta ka na grabe ka mangtas nga. Iya na nagyapon nga ipahitumpawa kay ang Dios diyan ay balo ng daan sukad sa pagsugod hangtod sa unsay matapos sa katapusan niya kung yung plano sa katapusan ilaglag na nagyapon sa imperno kini maghatag gayud og kontradiksyon sa itong nabasa karon sa Salmo kapitulo 30 bersikulo 5 hinugtukit pag-ayo nga madto pa diha nga kung kaligot sa Dios no umalagi lamang matuod sa kasuko kaligot it is for a moment dili kini magpadayon adto sa hangtod unsa may magpadayon adto sa hangtod atong pasahon ang Salmo kapitulo 126 versikulo 1 o atong tapuson po na sa versikulo 26 atong pasahon ang versikulo 1 kaya kung paibawon nga ang kapitulo 126 no ang tanan nga versikulo diha naay nagtumoy-tumoy diha o naiikog diha nga ang gugma sa Dios ang iyang kaluoy walay katapusan pasahon na to ang verse 1 lang then mo basa po ta sa next nga last verse Psalm chapter 136 verses 1 o verse 26. Psalms chapter 136 verse 1, O paghatag mga pasalamat kang yudhiwahi, kay siya maayo man, kay ang iyang mahigugmaong kalulot, nagapadayon sa walay katapusan. Okay, so ang giingon sa versikulo 1, ang iyang mahigugmaong kalulot, nagapadayon sa walay katapusan. Unsaon pagkausang mahimong matuod ka ng duruha, ang iyang kaligutgut way katapusan, o iyang gugma way katapusan. Dili pwede, mo na ang Biblia, wala gid mag-ingon, nga ang kaligutgut sa Dios walay katapusan. Hinuon ang mga tradisyonal nga mga Kristiyano nagwali nga ang impierno walay katapusan at kung imong itapad ka ng kamatuoran nilang gingon ang impierno walay katapusan o kang gugma sa Diyos walay katapusan unsaon man nato pagtuo sa duha wag libog ka ang impierno walay katapusan ang gugma po walay katapusan sa tupaday nahug nga nawa ang gugma sa Dios napildi ang gugma sa Dios sa ilabihan niya kakaligot-got nga gimuntan niya tao sa impierno ang impierno na hinoy ming daog nga kaligot-got nga walay katapusan kaysa ang gugma walay katapusan may galang igsunan na inawat kung sayon kini mo masabtan amo nang iwali diha kaninyo ang Salmo 30 bersikulo 5 may tungod sa kasugo ug kaligod sa Dios kini umalagi lamang ang kagabiyon maghatag magkabako pagbako ug paghilak apan sa kabuntagon adunay paglipay adunay pagsubang sa kalipay ano naman ang Dios lagi nagplano sa kadako kayong gingharian nga diin tanan niya mga binuhat mahimong iyang anakan sa umabot sa gitagal nga panahon pinagising bugtong ni panganak nga si Yeshua Elohim. Akong balikon ang kaligod sa Dios umalagi lamang ug kung balikon pa usab kini mong kamaturan nga ang iyang gugma walay katapusan. Tungod niya na mga igsunan dili ang Dios susamag kinaya ni Hitler. Gani ang Dios mo nagpahimutan sa tanan tungod kay ang tanan naaman sa iyang plano. Og taas na kung ito isgutan ka ng mga butana apan kung ito na may pangutana komento sa ubos palig kung comment magkaigsunan magagalaan niya itong live karon o kung human sa itong live pwede mo repeat tanawan ninyong balik kung atong susiyon o gihata yung pangutana isan sa mga adit andam tang mo tubag tungod sa hinungdan nga ang Biblia mao'y maghatag sa tanang kasayuran aron nga ang tao dili gyud may tumpawak sa wa yung mo'y hinungdan nga giwali sa mga tao nga mingon sila nga ang Dios kuno mulaglag sa tuway katapusang impierno apan ang Ginoo di ay ang kaligod sa Dios walay umalagi lamang kini umalagi lamang apan ang gugma sa Dios mo'y walay katapusan. Karon padayon na to kining chapter 1 sa Gospel for All in last portion sa atong pag-video karon. Tungod kay taas-taas kini atong umanon, kung hinungdan nga naghangyo kunin niyo mo pangutana, pwede mo mangutana sa sunod nga mga panahon among tubagon. Iyon diri nga ang doktrina sa impierno nagpagawas og dagkong mga kontradiksyon. Tanawa ra kontradiksyon ni kayo nga labi kadagko. Sa gisulti sa pulong sa Dios, mahitungod sa soberano sa Dios. Ang Dios mo'y nagbuot. Kaysa ka unsa imong kinaya, unsa imong pagbati, unsay matabo nimo sa diyang paglakaw nimo sa kalibutan, siya mo'y gabuot sa imo. He is the pleaser of all. Kung unsay imong kahimtang karon siya nagbutang apan unsaon man nimo
pagka mahimong maayos siya pagkasuberano, kung ayan yung plano sa imo ay butang ligapon ka sa walay katapusan kalayo, apan ang gugma sa Dios di ay may walay katapusan. Mao tungod niya na naghatag ng kontradiksyon kining impierno nga doktrina sa kalibutan nga atong ipuyan karon magkaigsunan. Apan ingon diri nga kini nagsukwahi no or may kontradiksyon nga tungod sa soberano sa Dios, sa iyang mga hiyas, sa iyang gugma way katapusan kuna, sa iyang pagpasaylo, sa iyang hustisya, sa iyang grasya, ug sa natapos nga buhat ni Jesus Kristo kinsa iyang bugtong ipanganak. Sa ato pa magkaigsunan, sa diha namatay si Kristo nahimo nga way pulos dito kung ang daghan nga mga tao dili maluwas pinagi ni Kristo. Apan giluwas sa Dios ang tanan pinagi ni Kristo ug walay bisan kinsa nga dili gid maluwas. Apan of course sa iyang gitagal nga panahon. Depende kini magkaigsunan diha sa nalalay sa Dios nalatid sa imong kinabuhi kay dinhi mga tawo nga nahimo magtutuo daan karon. Apan dinhi mga tawo nga mahimo magtutuo unya ug dinhi mga tawo nga mahimo magtutuo bisan dito sila sa kalayo. Why? Because all time will confess and all the knees will bow and all tongue will confess that Jesus is Lord. Maninong na magigsunan nga, if we confess in your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, the third day, you will be saved. Therefore, ang tao nga nagtuo nga ang Diyos nagpanawag kang Kristo, ang Diyos nagpadala sa iyong bukti panganak, aron namatay, ilubong, o gibanaw sa Diyos. Ang tao nga nagtuo niya na nakatuo siya na tungod kay gumikan kini sa gugma sa Diyos nga nakaniyang gipaila sa matuod niya Kristo, o humanya na nakaila siya sa matuod niya Diyos. Tungod kay ang balang Espiritu sa Diyos mismo, mo gyud ang naghatag kanato karon og tinuod nga kamatuoran ug walay bakak sa tanan niyang gisulti. Umana hinungdan makigsunan nga to padayon pagbasa no nga grabe de kadakong kontradiksyon kining gibuhat sa mga relihiyosong kadakuan sa kalibutan. Madud pa diri ang iyang hustisya na wala hustisya hinuon no. Kay imbes ang tao mabuhi lamang sa relatively period of time, gamay ra atong kinabuhi sa kalibutan, wa pa tao nakaabot karong mga panahona og 300 anyos. Mo na nga kung moabot man kag 300 anyos, silutan ka dito sa kalayo labaw pas 300 anyos ang hustisya na wagtang. Mo na nga hilabyan kini ka makalilisan kung kamaturan ang gisulti sa mga relihiyosong tao apan ang tinuod mo ang gugma sa Dios mo walay katapusan. Matud pa diri nga pananglitan ang Biblia nag-ingon sa Colosas 1:19-20 nga ang Dios magpasiguri sa tanang butang, sa yuta o sa tanang butang sa langit, ngadto sa iyang kaugalingon nga naghimo sa pagigdayat pinagisudugo sa iyang nga giula sa iyang anak sa cross sa unsang paagi nga impierno iulagway sa kadapit nga sa walay katapusan nga sa pagsakit alang sa kadaghanan sa mga tao sa pinakalayo nga paagi maisip nga usa ka pagpasiguri sa tanang butang ug usa ka pagpaagi sa pagdala sa kalinaw tali sa Dios o sa iyang mga binuhat. Duha ka butang atong hinumduman magigsunan. Una kini pagpasiguri. Ang Dios kuno magpasiguri sa tanang butang sa langit o sa yuta. Kung dili mapasiguri ang tanan nahimong pangkat ang Dios. Ang word nga tanan is tanan. Mabitaw nga sa Biblia, makita nato sa Gregong binulungan nga theos ta panta impasintud kang Dios mahimong Dios sa tanan. Tungod ang tanan lagi mahimong sakop sa iyang pamilya sa umaabot sa gitagal nga panahon, dili man dungan apan sa gitagal nga panahon. Ug ang kaduha nga tinugtukan humanong ta ginugtok naman tungod sa pagpasiguri sa tanan, kini kaduha kini matungod sa pagdalag kalinaw. Unsa man pagdalag kalinaw to bring peace, no? Nagiingon dia sa Colosas 1:19-20 nga ang Dios, no, naghatag og pagigdayat pinagi sa dugo sa iyang anak karon unsa may pagigdayat na anak kung ang imong pamilya naa sa impierno ikaw mo nasa langit. Walay pagigdayat kay bisan pa sa pagsimba sa matuod nga Dios kung ikaw naguna-una usab nga ang Dios nagsilot ra gyapon sa imong mga ginikanan. Mo nang kamaturan mo nga ang hustisya sa Dios mo gyud nga ang tanan nga mga tawo iya yung paghinduan ug tungod na bisan kinsa nga maapil no nasa mga mintuo depende sa kanus sa kagayonan ka mintuo apan kini paghatag og kailinaw ug pagpasikuli may tabog gyud kini mosugot kag sali bisan pag ikaw against nini mga pagtulon-ana nga among gisangyaw karon diha sa bala kasulatan kuyugan sa atong Gospel for All book the author which is si Sister Zoe ang atong nagpabiling buhi si Brother David ang iyang main author gini nga namatay na nga unconscious state na karon kini sila no ug ang Biblia ug kami bisan pag imo kami supakon ang kamaturan mo nga magpabiling kamaturan gayon kung di makagusto maluwas ang tanang tao ang Dios mo gusto mo na mosuot sa sa gitagal nga panahon sumala sa Biblia nga madud pa nga kung sa unsang paagi diha misulod ang kamatayon pinagi kang Adam madud pa no tungod kang Adam ang tanan nga matay apan gingon dito sa Biblia sa unang Korinto 11 no nga apan tungod kang Kristo ang tanan mga buhi sa iyang
pagkaugaling mong pagkasunod-sunod. Ang Biblia usab nag-aso sa 1 Timoteo kapitulo 2 nga matupad dito nga aron sa pagpasikuli sa tanan sa gitagal nga panahon pinagi siyang buktong gipanganak. Ang Biblia nagkanayon gyud nga ang Dios manluluwas sa tanang tao, matong gilauman ug dili kay tanang tao ra gyud na nga dili kay mintuola. Matong sa Biblia manluluwas sa tanang tao, ilabi na gayud sa mga mintuo. Kung ikaw sa mga mintuo karon matagalan sa sunan, hinigugma ka sa Dios. Kung wala ka pa kang mutuo karon, gigugma ka sa Dios. Sumanang kanamo kaninyong tanan among ibilin kining mao kataga nga ang tanan gigugma sa Dios ang tanan ug walay bisan usa wala higugma.